Hey guys, so karon adlaw akong i-share sa inyo akong experience kung yun sa ako pag-lose og weight within a short period of time without starving yourself, without giving up beer, and without going to the gym. So kung pareha mo na ako nga ganahan mo lose og weight, niya makainom gyapon sa inyong favorite nga beer. So padayon lang tanaw sa video kaya akong i-highlight diri kung giunsa na ako. To give you a bit of background sa akong kagalingon is last year, akong timbang is 163 pounds until pag September last year. Kay niundang ko sa routines na ko nga exercise o diet. Then, ang resulta is nagain ko weight which is mao na ni ang ako ang lawas pagundang nako. So as you can see, lain kayo. So dili lang kay lain pod sa paminaw. So ang imong paminaw is low energy ka, then at the same time is murag feeling unhealthy ka ba. So mo nang ako naka-decide ko nga mobalik sa akong routine ug sa diet, not because just to feel good or look good, but because ang main reason is para ma-healthy, especially kung naamoy pamilya na yung mga anak. So I think ang health gyud ang pinaka-importante nato nga mo live ta longer. So mo na pinaka main reason nga nung nibalik ko sa routine nako nga diet o exercise, which is akong i-share ani nga video kay basin interested sad mo nya maka-benefit sad mo ani nga style sa ako ang diet o routines. So para mo succeed ka sa imong mission to lose weight, dapat i-keep nimo sa imong hunahuna. Number 1 is dapat nakay-discipline. Number 2 is dedicated ka. Number 3 is dapat i-change nimo imong lifestyle. And number 4, pinaka-importante is dapat consistent ka. So ang akong approach to quickly lose weight kay tulo ka buok kaning gitawag nga intermittent fasting, kaduha is low carb diet, and ikatulo is high intensity training. So ato na siyang i-go through one by one. Mag-start ta sa intermittent fasting. So kaning intermittent fasting or IF kay popular kani siya nga way or approach to quickly lose weight. So sa katong wala nakahibaw kung unsa ni siyang IF or intermittent fasting is basically na nagitawag nga fasting period o eating period. So fasting period meaning dili ka mokaon for a given period of time, wala kay calorie intake. Then kaning eating period mao na siya ang window kung kano sa kamukaon. So mao na siya ang basic sa intermittent fasting. So kung medyo libog hapon para ninyo, so tagahan ta mag example, ang pinaka common nga approach sa intermittent fasting kay kaning gitawag nga 16-8. So within 16 hours mag-fast ka, dili ka mukaon, wala kay calorie intake. And then ang 8 hours na remaining mao na imong window para mukaon ka. Nya wala na siya murag rules kung kapila ka mukaon within anang 8 hours nga window. Pero ang pinaka-effective way nga mo-lose ka og weight is kanang kuha lang 2 meals a day, which is mao na akong ginabuhat. Kaduha ra ko mukaon sa sakadlaw. Now, ang reason nga nung effective kani siya intermittent fasting to lose weight or for fat burning is because during fasted state or wala kay intake, calorie intake, is ang imong lawas itself is mahimo na siyang fat burning machine. So katong mga gikaon nimo sa another day kay nga mga nibilin nga fats or calories kay i-burn na sa imong lawas. So mo na siyang effective kay na siya approach to quickly lose weight. Di lang ko mo explain ana further kay di man ko expert, so I would suggest or recommend nga i-Google, i-search ninyo kung saan na siya ang intermittent fasting o kung sa mga benefits niya. Now, ang question karon is unsaon pag-start. So ang answer ana is depende gyud na siya kay kita mga tao lahi man tag metabolism o lahi sa dang effect nato kung mag-fast ta. So kung first time ka mag-intermittent fasting, I would suggest nga i-determine sa nimo kung kano sa ka pwede mo skip og meal. So for example, kung naanad ka kaon og 3 times a day, breakfast, lunch, dinner, pili ka kung asa na nga meal ang skip nimo. It's either breakfast ba or dinner. So para nako amo ko naanad og breakfast or pamahaw, which is dali ra kay sa akong option ang
pag skip sa breakfast, then akong first meal kay adto na sa mga lunch time. So mo na ang imong first nga buhaton, magpili kag time. Now kung makapili na ka og time or meal nga imong ikat, like for example skip kag breakfast or dinner, ang sunod na sad nimo is dapat ang imong time nga gipili is wak sa imong schedules. Kaya basi na kay trabaho nya mopili ka og skip og meal ani nga oras nga mo conflict, so ang tendensya na dili na ka makonsistent. So mo na one thing I consider. Karon kung nakapili na kag oras, for example naka-decide ka nga mo skip kag breakfast, ang style nimo na in day 1 first time ka is i-try nimo og push ang imong first meal onwards. So for example kung naanad kag kaon og alas 8 sa buntag, so i-try nimo nga i-push ang imong first meal beyond 8 until makaka-feel ka gutom. So mo na siya technique ana. And then mo decide na din ka kung pila ka oras mag-fast. So it doesn't necessarily nga mo-follow din ka sa 16/8. Pwede ka mag-start sa siguro 12/12. So 12 hours ka mag-fast. 12 hours sad ang imong eating na window. So kung maglisod ka og 2 meals a day, pwede sad ka sa 12 hours nga eating window, pwede siya mo count 3 times a day. Basta importante lang not too much nga grabe magpa busog kag maayo ba kung pataka kag kaon, which is ako na explain sa next nga topic ang about diet. So, sa ako ang case kay nag-start ko og 16/8 pag first kay nakog try aning intermittent fasting, which is wa ko naglisod kay again imo ko hilig og breakfast. So ang idea ni intermittent fasting is the more ka mo fast, the more nga unsa kataas ang imuhang di ka mo kaon, walay calorie intake, the more nga effective ni siya nga mo burn ka og fats. Then as of today kay ako ang oras is kuha na 18/6, so 18 hours ko nga mo fast, then within 6 hours ako mo kaon. Akong goal is mo na ko 20/4 or 20 hours ko mag-fast, then 4 hours ako makaon. But nagunahinay pa ko nag-adjust para makakuha ko ana nga window. So, sa ako nga case, ang ako ang first meal of the day kay around 4 p.m. Then ang second meal ako is around 9 p.m. So mo na siya nga ako ang pag follow sa intermittent fasting 18/6. So 18 hours ko mag-fast, then 6 hours akong eating window. I found the guys. Ang next nga topic na ako discuss is kaning gitawag nga low carb diet. So dili kay bantog, nagkuha na ta, nag-intermittent fasting na ta, nag-fast ka, magpataka na sa kagkaon. So nasa kay mga i-consider nga mga pagkaon para mo effect gid ni ang fat burning o kaning pag weight loss nimo. So kung magpataka na kagkaon bisag unsa diha o kanang mga low quality nga food, so wag gyapon gamit ang imong pag-fast. So mag-start ta sa mga food or mga pagkaon nga i-avoid na to while nag-follow taning intermittent fasting. Number 1 is sugar. So tanan tamis ato na i-avoid or at least i-minimize kung di gyud makaya kay first time mo nag-intermittent fasting, mo na ato ang i-avoid. So number 1 ana is kanang soft drinks, ang number 2 is kanang mga cakes, tanan sweets, anything sweets nga mo generate og sugar sa atong lawas, ato na siyang i-avoid. Para ana juice, no. Number 2 is carbs. So unsa man mga carbs, kaning rice, bread, patatas or tomato, anything carbs or carbohydrates, dapat i-avoid na nato as much as possible kung mo follow taning intermittent fasting ka naman. Kay kaning carbs once ma-intake ni sa tong lawas, so sa tong body is ang may tabuan na is ma-convert na siya into glucose. So kaning rice ba ya, FYI, base ako ang research kay mas grabe ni siya og sugar kaysa sa regular nga table sugar. So mao nang i-avoid na nato ang rice as much as possible o kanang bread or pan. So kung first time ka mag-struggle jud ka,
at least minimize lang ang rice or ang carbs nga imo intake until nga maka-adjust na ka nga wala na jud kay rice or carbs. Pero sa akong case, mukaon ka pong kog rice pero in moderation. Again, man ang pinaka-importante in moderation. So sa kasemana siguro is mukaon kog rice kaduha sa kasemana like Sabado ug Domingo. Nya kung mukaon kog rice, ako na siya butangan og turmeric powder para at ang maka-add og antioxidant sa atong lawas ba. Daghan kay benefits ang turmeric powder. So mo nang lungag na kog rice butangan na nako siya. So mo na inyong i-kuan pod, i-consider pod. Number 3 na angay na to i-avoid is kaning cooking oils nga makakause og toxic sa atong lawas. So unsa man sila nga mga oils kaning gitawag nga canola oils, vegetable oils, anything nga vegetable oils, corn oils, sunflower oils, kana sila avoid na nato. Number 4 nga angay na to i-avoid is kaning gitawag nga mga processed foods like mga noodles, mga canned goods. So as much as possible i-avoid na nato or at least i-minimize kay makadawat ni sila makakause og toxic sa atong lawas. Remember nga in order to be healthy, you need to consider healthy diet before losing weight, dili other way around nga pagpalusag kag weight nya be healthy dayon. So di na siya mao. So again, kung try tag lose weight and be healthy, dapat i-consider nato ang mga food po nga to intake, dapat mga high quality foods po. Number 5 nga angay na to avoid is kaning too much nga drinking or inom. So ako mainom man ko pero in moderation ra pod. Para sa una nga inom hantud magbuntag nga everyday. So kung ganahan mo mulos og weight, dapat i-minimize pod nato ang inom. Ako miingon nga undangon ang inom kay hindi na to maundang ang inom. Sabi na ko mainom ga po kog beer pero at least minimize lang nato para ma-achieve nato ang atong mission nga be healthy and lose weight. Number 6 nga angay nato i-avoid is kaning fruits. So ang fruits is daghan na siya vitamins and minerals pero daghan pod na siya og sugar or fructose. Tawag na siya fructose. Ang kaning mo na kailangan nato i-avoid kay kung mukaon ta og fruits daghan tamis, so daghan og sugar, so maglisod ta og lose pod og kanang weight or itong fat burning process is ma-slow down. So kung mukaon mo fruit in moderation lang, kaya kung ma-avoid ninyo ay avoid lang pod. So instead of fruit, I would suggest nga kaon mo vegetables. So mo na siya. So tiyanta mo sa tinuod kato akong gipang mention nga angay nato i-avoid is mao to nga mga butang gyud nga mga lami, di ba? So ako is grabe ko mo soft drinks sa una, soft drinks, mukaon og tamis, chocolates, mukaon og rice. Ako rice eater ko boss. Asian bi atake sa may di mukaon og rice, di ba? Rice kana inom, grabe ko mo inom sa una like almost every day, binuntagay nga inom. So mo na nag-struggle ko at first aning intermittent fasting og kaning diet kaning low carbs pero eventually nakuan ra nako na-achieve ra nako ba niya di man na kalisod. So mo to siya ang mga pagkaon nga angay nato i-avoid. So karon ato na sang isgutan is unsa man nga mga pagkaon nga to ang kaunon during eating state or period. So number 1 nga kaunon nato is vegetables. So mo na ang atong kanang priority vegetables nga naman labi na kita nga moinom ta is kanang chances are nga makakosta og kanang tawag nga fatty liver. So ako hilig sad ko og vegetables pero utan mga kuan lang mga utan Bisaya o kanang mga utan sa toa dire kay wala actually naa pero mahal na siya nga mga utanon. So personally akong kaunon dire is kanang gitawag nga broccoli, spinach, tomato, onion, asparagus, cauliflower, cabbage, kana sila kanang mga rich in kanang fiber ba. Mo nay atong i-intake kung mukaon ta. Labi na sa mga kanang first meal gyud, mo nay pinaka-importante nga natay vegetables ato ang gikaon. So pwede na ninyo lutuon bisan unsa or pwede na ninyo i-steam pod. Ako i-steam ra nako, yabutang lang nako kanang vinaigrette ba or salsa para dili luod.
And then next is fats. So winter fats like egg, avocado, kanang rich in good fats, olive oils, kanang mga tambok, kanang tambok sa karne, meat, chicken skins, or tambok sa baboy, pork belly. Pwede ka na siya. Actually, healthy na siya. Ang ako na-discover diri is kanang fats, kanang mga tambok, dili na siya makakos og tambok. Ang makakos og tambok og delikado, ang makapatay nato is kaning sugar, starch, og kaning oils nga GMO, or gitawag nga genetically modified organism. So katong mga vegetable oils, canola oils, kana sila likaya na nato. Again, deep fried nga foods, okay ra gyud na siya. So actually apil na sa akong diet kanang mag-deep fry ko pork belly or mga meats, for as long as ang oil nga gamiton is sakto lang. So unsa man nga mga oil ang healthy or maayo gamiton sa atong diet, kaning gitawag na coconut oil, avocado oil, olive oil, o kaning oil sa mga meats, kanang tambok sa baboy, tambok sa manok, sa baka, kana sila mo na mga healthy nga mga oils nga pwede na to gamiton. Butter pwede po na siya. So kung musulti ko og oil sa meats, like for example oil sa baboy, oil sa manok or sa baka, or kung sa lang oil sa meats ang inyong gamiton, is kanang mantika nila nga ilang i-produce itself. Dili kay magprito mog baboy nga gamitan ninyo og oil nga like canola oil or vegetable oils. Yang oil ana healthy, no, dili na mao akong pasabot kay kanang oil nga ila i-generate good ba. For example, magpritohon na ninyo ang mga tambok nga walay mantika, mukuha man na siya, mo melt nga, mo produce na siya og oil. So mao na akong pasabot nga healthy oils nga pwede na to gamiton. Again, ang kanang mga fry, kanang tambok, kanang skin sa mga meats is okay na siya, healthy na siya. Then most especially ako is mukaon ko og di gyud na mawa sa akong meal kaning itlog. Kaning itlog is at least 3 to 4 eggs a day ko. So usasad na sa common nga mga misconception nato nga kung mukaon tagdagan itlog, labi na ang egg yolk, kanang yellow, is makadaot, makabara sa artery or makasaka sa cholesterol, which is di na siya mao, kanang sayop na siya nga mindset. It's okay to eat eggs. Ang eggs mao na pinaka healthy nga pagkaon niya. Nananatanan na fats, high in fats, protein og other mga minerals o vitamins. So ay kalimot, include eggs in every meal, at least 3 to 4 or 5 is okay, it's fine. Nga na sa iyong diet ang eggs. So kung mukaon mo og eggs, i-make sure ninyo nga pagluto ninyo kay di ninyo i-overcook, like hard boil or scrambled ninyo, kay tendency na ma-oxidize man ang mga nutrients sa egg. So mawa na ang mga good nga fats o protein anang egg. So mukaon mo og egg, malasado lang, like soft boiled, which is mao na kung ginabuhat pod og kanang fried egg or sunny side up nga malasado para naagapon ma-retain gyapon ang iyang healthy nga nutrients sa egg. Next is ang meat. So dapat apil na sa inyong diet ang meat. So mga karne like isda, baboy, manok, baka, kabaw, kanding, or sa panadiha. Basta karne apil na sa inyong diet. As long as dili lang sa daghan, moderation lang pod. Not unless kung nagkuan mo, ganahan mo mag-gain og muscle, or pwede mo magdaghan og protein, pero wala may study nga kung daghang protein mo build up kag muscle. So sakto lang nga protein sa inyong meal. So personally nako is nakoy utanon sa first meal ha, nakoy utanon, mga utanon, sagol na siya nga mga utanon. Then steam na nako ang utanon. Then ang ako ang pares ana is 3 ka eggs, nga soft boiled nga eggs, and then meat. So sige lang kay sa next video kung ganahan mo makahibaw sa unsa akong mga kaunon sa during nag-fast ko, is kung siyang i-cover sa next video ang mga recipe. So stay tuned para
ma-updated mo sa mga videos na ako in the future. So mo to siya ang mga kauno nato wala ta sa eating state or oras ating kaon nato nga window kato sila nga mga pagkaon. Karon ang ato ang pwede ma-intake sa tong lawas while nata sa fasting state or fasting period is kuan lang, tubig, pwede sa tubig, yung butang yung lemon or lemonsito, then coffee, black coffee, wala ka nang walay creamer, walay sugar, again, walay sugar, tani, basta rata sa fasted na state. So kung ganahan, naanad mo og kanang tamis sa inyong coffee, pwede sad mo magamit og stevia. So stevia nga sweetener, so ayaw nang uban nga artificial sweetener nga GMO gyapon nya. Ayaw sad mo ng honey nga raw honey kay bisag daghan na siya health benefits, still naga pa siya sugar, so ma-defeat atong purpose sa fasting. So kana, and pwede sad mo mainom og tea like black tea or green tea, so kana lang nga mga liquids. So sa ako ang case, inigmata na ko dayon jud is inom kog tubig, sa kabaso nga tubig ya butangan na nako apple cider vinegar o lemon. So kana siyang apple cider vinegar o lemon, di na siya makapadaot ha or burn ka og fats, kundi mo help cleanse o kanang makatabang o kanang clean sa tong lawas ba. Yeah. Nasa na siya ang apple cider, nasa na siya antioxidant nga kuan elements or something. So man akong buhaton, nigmata gyud din ako, inom ko ana tubig with apple cider vinegar o lemon. And then mga an hour after gikan ko ni mata or 2 hours is mo inom ko black coffee nga na stevia. So ang coffee is makatabang na siya para maprolong ang inyong gutom. So inom mo ang coffee, so at least dili mo maka-feel og gutom ba in a period of time while nag-fast mo. Then pag 12, mga around 12, 1 is inom sa kog tubig or tea. So kana lang ang mga liquids ang pwede nato i-intake sa tong lawas. Walay sugar, walay carbs, walay solids, just liquids. So ang main reason nga nung i-avoid yun nato ang carbs as much as possible or kaning sugar or tamis is mao gyud makakos nga mosaka nga atong insulin sa lawas. And then mao sa ni trigger nga permita bation og gutom. So kung kaon tag tamis or mga carbs like rice or bread or cakes, like every other hour or 2 kay bation tagutom tungod ani nga mga pagkaon. So kung maanad na mo og kanang kaon nga wala na carbs or lesser ang carbs, para nako is mas mo-succeed mo ning intermittent fasting kay di man mo bation og gutom. Para nako di ko ka feel og gutom kung di na mo abot og mga oras sa ating kaonan ako like 4 PM. Imagine na, first ako nga kaon is 4 PM. Hindi ko pati ano gutom. So, mo na inyong ibantayan niya kuan kay basin may bungo ba nga di na ako kaya kay mag-fast kay gutomon mga ikog buntag ug sana lang kaghapon. So no, ang mga kosa gutom kay ang carbs. I'll tell you now, ang carbs, rice, katakong ipang mention. So mo nang i-avoid yan na nato as much as possible. But kung nag-start ka, kuan lang, hinahinay lang og kanang iban ang intake sa carbs, then until mawa na gid siya eventually. So kaning intermittent fasting dapat ato gini siyang follow-upan og kanang mga high quality nga mga foods o pagkaon. So kung may budget, ano pag intermittent fasting, bitaw joke ra. Daghan og kanang pamaagi para maka-achieve gyapon mo og kanang high quality nga food nya with intermittent fasting. For example, kung diha sa ato sa Pilipinas, mga utanon, di ba? Okra, kangkong or kanang gay or kanang kamuti tops, ampalaya, especially eggplant, sus daghan nga benefits. Kana mo na inyong buhaton, steam na ninyo nya tangan niyo dressing. Kung amoy pangpalit og dressing kay budget mo, ipakbit na lang ninyo, pwede ra gyapon na yana. Basta kana utan nya bisag wa mo'y meat, na lang mo'y kanang eggs sa inyong kaon, perante kana
3 to 5 eggs a day or 3 to 4, 3 to 5 a day, eggs a day kana. So kana sila mga barato na diha, pwede na ninyo gamiton pod nga inyong source of kanang pagkaon ini tingkaon na sardinas, tuna kana sila pwede po na, pero ay lang sa permentiha everyday nya. Pinaka-importante pod is kanang mga atay sa manok, atay sa baboy, batikon kana sila, grabe po na sila og health benefits, so pwede po na ninyo kaunon. So mao na siya ang intermittent fasting, or kanang makakuha ta og high quality food dili na pasabot nga mahal diri sa US, kay mao may kanang abundant ba nya available sa so, nga ang kaunon kay katukod sila katong mga broccolis, mga asparagus, spinach, kay mao may available diri. Pero kung ako sa Pilipinas utang Bisaya argon ko pero may pakbit, so mao na siya. Finally, ang next nga topic nga akong i-discuss is ang kaning exercise. So kaning exercise makatabang ni siya para mas mo improve ang progress sa pag iban sa atong fats or sa atong weight loss nga kuan nga mission. Kay kung wala lang sad tay kaon lang sad tay intermittent fasting di na to sa big exercise, so mulus gyapon kag weight pero mas slow siya, murag slower ba ang progress. So kung amo na og exercise, ang inyong buhaton is kung sample karon nga week mag-start mo is sugod lang sa mo sa kanang limpyo barog balay or anything nga mulihok ang inyong lawas. So murag i-warm up ninyo ang lawas ba para by next week maka-start mo og kanang exercise. So doesn't mean nga moadto ka og gym or kailangan ka mo dagan para makakuan ka, para maka-lose ka og more nga fats. So ang sa akong side, ang buhaton kay ni-follow ra ko kaning HIIT or HIIT nga training. So kaning HIIT nga training, kung mo na kaybaw is kuan ni siya a series of exercise within a short period of time. So let's say for example 10 minutes siya nga exercise pero intense nga exercise, which is mas grabe pa ni siya sa jogging or unsa nga cardio. So para nako pinaka the best gini exercise is kaning HIIT. So ang buhaton nako akong routine is by afternoon before ko mukaon sa first akong meal is mag-walk ko 30 minutes. Walking lang. Actually ang walking mas kuan siya og benefit, mas dako siya benefit kaysa sa mag-jogging ka. So ang jogging manggod kay paspas ka pero kanang longer ba ang time niya, na siya effect sa kanang pang burn of fats. So ang walking kay hinay ra siya niya, consistent pod. So mo na mo prefer ko walking. So you could either walk or run kanang dagan ka, pero ang pinaka the best gyud is kanang high intensity again, like mo sprint kag dagan, like pila ka seconds nga dagan, and then mo pahuway ka nasa pila ka seconds, dagan sa pila ka seconds, na interval between sprint o pahuway. But wala ko gibuhat kay napamay COVID, so akong gibuhat is na lang sa balay nga mga exercises nga makakuan gyapon, i-follow gyapon sa HIIT nga training. Just ako nang ipakita pod sa akong next nga video. So kung ay mo kalimot subscribe o hit ng notification para ma-notify mo sa future nga mga videos nako. So kanang exercise doesn't mean nga everyday mag-exercise pod ka. So at least kuan lang, at least twice a week nga maka-exercise mo, like mag-walking mo Monday to Friday. So for 30 minutes okay na siya. Sabihan ninyo HIIT nga bisag twice a week lang, okay na po na siya, dako na kay na siya og makontribute sa pag burn og fats o pag lose og weight within a short period of time. So mo to siya mga approach guys kung saan pag lose og weight within a short period of time. So sa akong case, again, i-follow ko intermittent fasting, 18/6. So 18 hours ko nag-fast, 6 hours lang ako ang eating window.
then 2 meals a day. Then sa akong mga meals, mga quality po na nga mga pagkaon, and then kung mukaon sad ko is dapat enough nga mabusog ko, dili kay kasin ka mo mukaon mo niya mag diet mo ba, gamay lang yung kanon kay magpa-lose lagi mag weight. No, kung intermittent fasting mo, you have to eat kay mo fast na sa biya mo, so dapat enough nga mabusog gid mo. Nya again, low carbs, high fats, and moderate lang nga protein. So kana nga diet. Third is exercise. So walking and high intensity. By the way, di sa akong side is nag-restrict ko sa ako ang kaon within 5 days lang, like Monday to Friday. Akong pagkaon nga i-intake ana is kuan gid na siya, mga quality foods, so walay carbs nya, high fats, and moderate na protein. Saturday, Sunday mukaon ko ana og bisan unsa, like pwede ko mukaon og rice, pwede ko mukaon og kanang mga balbacoa, mga sisig, anything nga tambok, actually kanang deep fry, kanang pinakupsan nga baboy, kaon ko ana kay again kanang mga tambok healthy na siya for as long as you're using a healthy oil nga pag fry ninyo ana. And also Saturday, Sunday, Saturday man karon inom kog beer kay again makalose kaya po tag weight bisag mag-inom og beer. So Saturday mo inom kog beer like 5 to 6 bottles, then pag Monday dili na sa ko mainom og beer. So back ko sa serious nga diet na ko ana og fasting. Again, i-remind ta mo nga bisag sa Saturday o Sunday, follow gyapon ninyo ang protocol nga oras. So doesn't mean nga pwede ka kakaon og bisan unsa. Ako Saturday, Sunday pwede ko mukaon popcorn, pwede ko mukaon og chocolate, pwede ko mukaon og anything basta in moderation, like caramel nga coffee or basta bisan unsa pwede nimo kaonon pag Saturday, basta in moderation, not too much. Kay kung too much pod, wala ray gamit ang inyong effort nga ginabuhat sa tong 5 days. So nara ninyo basta mao na siya. So kung mo-follow lang man ang tulo guys, intermittent fasting, low carb diet o high intensity training, garantisado in 1 week makakita din mag progress sa inyong weight nga ni-lose mo. Para na ako, ni-lose ko 9 pounds in just a week or 7 days. So ana siya ka-effective guys kung i-follow na ninyo ang 3 ka mga approaches for losing weight. Mo to siya guys. I hope nga nakatabang ni siya nga video niya. Ay mo kalimot og subscribe and click ninyo ang notification nga bell diha para mag-notify mo sa future nga videos nako.